2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Semana 2 nga naguluhan. Naa ni Kristo ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1, 2 ug 3 mao kini ang pinadayag ug ang Roman numerals 4 ug 5 mao kini ang ikaduhang pagkabahin nga mao ang mga yawi. Ang Roman numeral 1 nagisgot ni Kristo nga ang una ug ang ulahi ug ang buhi. Ang Roman numeral 2 nagisgot nga si Kristo ang buhi hangtod sa kahungturan. Ang Roman numeral 3 nagisgot kalabot ni Kristo ang niadto ug nagmantala ngadto sa mga espiritu nga naa sa bilangguan. Ang ikaduhang pagkabahin mao ang mga yawi. Ang Roman numeral 4 naghisgot nga si Kristo ang dunay yawi sa gahong sa bung-aw nga walay kinutuban. Ug ang Roman numeral 5 naghisgot nga si Kristo ang dunay yawi sa kamatayon ug sa Hades. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 nga si Kristo ang una ug ang ulahi ug ang buhi. Ang sulod sa Roman numeral 1, ako ang una ug ang ulahi ug ang buhi. Bugna 1:7 ngadto 8. Ania karon moani siya uban sa mga panganod ug makakita niya ang tanang mata bisan naman nagtughang niya ug magbangutan tungod niya ang tanang banay sa yuta. Oo, amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, niingon ang Ginoong Hesus. Siya nga mao karon ug ang mao kaniadto ug ang umalabot, ang makagagahom sa nga tanan. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka mga subpoints kalabot ni Kristo nga mao ang una ug ang ulahi ug ang buhi. Point A. Ang pagkauna ug pagkaulahi ni Kristo nagpasabot nga humanon niya ang iyang gisugdan. Point B. Dili lang si Ginoong Hesus ang una kundi ang sinugdan sab ug dili lang ang ulahi kundi ang katapusan sab. Point C. Dili lang si Kristo ang una ug ang ulahi kundi ang sinugdan ug ang katapusan sab. Nagpasalik kini nato nga kay gisugdan man niya ang iglesiyahanong kinabuhi, humanon gyud niya kini. Point D. Ang Kristo nga naglakaw taliwala sa kaiglesiyahan nga maoy ulo sa mga iglesia ug ang tag-iya ni ini mao ang buhi. Busa isip pagpadayag sa iyang lawas, buhi, lunhaw ug kusganan sabyod ang kaiglesiyahan. Roman numeral 2 naghisgot kalabot ni Kristo nga mao ang buhi hangtod sa kahangturan. Ang sulod sa Roman numeral 2, namatay ko ug ani karon buhi ko hangtod sa kahangturan. Bugna 1:18. Ug ang buhi ug namatay ko ug ani karon buhi na ko hangtod sa kahangturan ug nia nako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka mga subpoints kalabot ni Kristo nga buhi hangtod sa kahangturan. Point A. Namatay ang Ginoo ug nabuhi pag-usab. Point B. Nisulod si Kristo sa kamatayon apan dili kini makapugong niya kay siya man ang pagkabanhaw. Point C. Ang pagkabanhaw mao'y pagpalugwa sa mga adlaw sa Ginoo. Mulungtad siya hangtod sa kahangturan diha sa iyang pagkabanhaw. Point D. Ang pagkaimportante ni Kristo nga buhi mao nga buhi siya hangtod sa kahangtod ug nabuhi sa sulod nato. Roman numeral 3 nakisgot kalabot ni Kristo ang tinuod ug nagmantala ngadto sa mga kaiglesiyahan nga naa sa bilangguan. Ang sulod sa Roman numeral 3 niini niadto sab siya si Kristo ug nagmantala ngadto sa mga espiritu nga naa sa bilangguan. Unang Pedro 3:19 niini niadto sab siya ug nagbantala ngadto sa mga espiritu nga didto sa bilangguan. Kini nga Roman numeral dunay 3 ka mga subpoints. Point A.
Ang mga espiritu dinhi wala magpasabot sa nawad aglawas nga mga espiritu sa mga taong nangamatay nga gibilanggo sa hadis kundi sa mga manulunda. Mga espiritu ang mga manulunda nga nahulog tungod sa pagsupil nila sa panahon ni Noe o gibilanggo sa ngit-ngit nga mga gahong nagpaabot sa paghukom sa dakong adlaw. Point P. Sa namatay na si Kristo diya sa unod niadto siya sa bungaw nga walay kinutuban diya sa buhing espiritu niya nga pagka-Dios niyan ning masupilong mga manulunda aron magmantala sa pagdaog sa Dios nga nahuman sa pagpakatao niya diha ni Kristo ug sa pagkamatay ni Kristo diha sa unod patok sa laraw ni Satanas nga bungkagon ang Dios ng plano. Point C. Nagpasabot ang bilangguan sa Tartaro sa lalom ug ngit-ngit nga mga gahong nga gibilangguan sa hulog nga mga manulunda. Human nato makita ang unang pagkabahin, moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang mga yawi. Gisgutan sa Roman numeral 4 nga si Kristo ang dunay yawi sa gahong sa bungaw nga walay kinutuban. Ang sulod sa Roman numeral 4, nakita nako ang bituon nga natagak sa yuta gikan sa langit o gihatag kaniya ang yawi sa gahong sa bungaw nga walay kinutuban. Bugna 9:1. Og nitumpeta ang ikalimang manulunda ug nakita ko ang usa ka bituong natagak sa yuta gikan sa langit ug gihatag kaniya ang yawi sa gahong sa bungaw nga walay kinutuban. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints. Point A. Ang bituon sa bugna 9:1 nagpasabot ni Satanas nga itambog gikan sa langit paingon sa yuta. Point B. Kinsa may mokanaog ngadto sa bungaw nga walay kinutuban sa ato pa aron magpasaka ni Kristo gikan sa mga minatay. Roman numeral 5. Si Kristo ang dunay yawi sa kamatayon ug sa Hades. Ang sulod sa Roman numeral 5, niingon si Ginoong Hesus sa bugna 1:18b, ni anako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Bugna 1:18 ug ang buhi ug namatay ko ug aniya karon buhi nako hangtod sa kahangturan ug ni anako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Kini nga Roman numeral dunay 8 ka mga subpoints na gisgot kalabot ni Kristo nga dunay yawi sa kamatayon ug sa Hades. Point A. Tungod sa pagkahulog sa sala sa tao nakasulod ang kamatayon ug nagbuhat karon sa yuta aron tigumon ang mga tanang masal-anong tawo ug dadon sila sa Hades, ang dapit nga gibutangan sa mga patay. Point B. Apan diha sa iglesyahanong kinabuhi wala na ta masakop sa kamatayon ug sa Hades. Point C. Giwala na ni Kristo ang kamatayon didto sa krus ug gidaog niya ang Hades sa pagkabanhaw niya. Point D. Kay si Kristo man ang naa sa iglesia nga nagkupot sa mga yawi sa kamatayon sa Hades, wala na gyud untay gahom ang kamatayon ug Hades kanato. Point E. Diha sa iglesyahanong kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Point F. Dili gyud ta makabatok sa kamatayon. Point G. Kung hatagan nato ang Ginoo og luna, higayon og kagwasang mulihok ug mubuhat diha nato, siya mo kontrol sa kamatayon og sa Hades. Point H. Dayon gyud nato ang Ginoo nga naa ni Kristo ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Busa niini nga simana 2 nga naguluhan, naa ni Kristo ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals o gibahin sa 2 ka pagkabahin. Ang unang pagkabahin mao ang piniliyag. Diskutan dinhi sa Roman numeral 1 nga si Kristo ang una ug ang ulahi ug ang buhi. Roman numeral 2 si Kristo ang buhi hangtod sa kahangturan ug Roman numeral 3 si Kristo ang niadto ug nagmantala ngadto sa mga espiritu nga naa sa bilangguan. Ang ikaduhang pagkabahin mao ang mga yawi. Roman numeral 4 si Kristo ang dunay yawi sa gahong sa bungaw nga walay kinutuban ug Roman numeral 5 si Kristo ang dunay yawi sa kamatayon ug sa Hades. Daygon ang atong Ginoo.